Mayang adlaw ug welcome na sab nini nga mao nga channel, ang Kristohanong TV Music. Ug sa ato nga pag-uban-uban nini nga mubo nga presentasyon sa pulong si Dios. Palihog una ko og pag-subscribe sa akong channel, pag-click sa notification bell, pag-select sa all ug pinaagi ini ikaw ma-update sa akong bag-o nga mga uploads nga video. Ug buino magapadayon ta sa unahan. Mag-uban-uban ta og magabasa ko ug usa ka kapitulo dinhi sa sulat sa Epeso kapitulo 1. Kung pagbasaon ninhi sa version nga Poemen. Ug nga matud pa si Pablo, apostol ni Kristo Jesus, pinaagi sa kaubuton sa Dios alang sa mga balaan nga naa sa mga taga Epeso ug diha kang Hesus Kristo. Kaninyo manaon ta ang grasya ug ang kalinaw nga gikan sa Dios nga atong amahan ug gikan sa Ginoong Hesus Kristo. Dalay guna to ang Ginoong Dios ug amahan sa atong Ginoong Hesus Kristo nga pinaagi kang Kristo nagapanalangin kanato sa tanang espirituhanong mga panalangin diha sa mga langit nung dapit. Sa wala pa matukod ang kalibutan, ang Dios nagpili kanato diha kang Kristo aron kita mabalaan ug dili masaway diha sa iyang atubangan pinaagi sa gugma. Siya nagbuot ng daan nga kita mahimo niyang mga anak pinaagi kang Kristo sumala sa tuyo sa iyang kaubuton aron daigon ang iyang mahimayaong grasya nga sa walay bayad iyang gihatag kanato pinaagi sa pinalangga. Diya kang Kristo na angkon nato ang pagkatinubos pinaagi sa iyang dugo ang kapasayloan alang sa atong mga kalapasan sumala sa kanato sa grasya sa Dios nga kaniya gibubo nganhi kanato kay diha sa tanang mga kaalam o pagpanabot iyang gipahibalo kanato ang tinago may tungod sa iyang kabuton sumala sa iyang maayong tuyo nga gilaraw niya diha kang Kristo ingon nga usa ka laraw nga tulumanon inigabot sa tukma nga panahon sa pag-iusa sa tanang mga butang diha kaniya mga butang sa langit ug mga butang dinhi sa yuta. Diha kang Kristo kita gipili nga mahimong panulundon nga gibut-an ng daan sumala sa katuyuan niya nga naghimo diha sa tanang mga butang sumala sa katuyuan sa kaubuton aron kami nga mga unang milaom kang Kristo magkinabuhi alang sa pagdaig sa iyang himaya. Pinaagi kaniya kamuusab sa inyong pagkadungog sa pulong sa kamaturan sa mayong balita may tungod sa inyong kaluwasan ug sa inyong pagtuo diha kaniya gipatikan kamo pinaagi sa saad nga Espiritu Santo. Siya mong pasalig sa atong panulundon hangtod nga makapanag-iya na kita niini alang sa pagdaig sa maya sa Dios. Tungod niini sa akong pagkadungog may tungod sa inyong pagtuo sa Ginoong Hesus o sa inyong gugma alang sa tanang mga balaan. Wala ako muundang sa pagpasalamat tungod kaninyo o naglakip kaninyo sa akong mga pag-ampo nga unta ang Dios sa atong Ginoong Hesus Kristo ang mahimayaong amahan maghatag kaninyo sa espiritu sa kaalam o sa pagpadayag diha sa iyang kahibalo mahitungod kaniya ingon nga gilamdagan ang mga mata sa inyong kasing-kasing aron inyong masayran kung unsa ang paglaom daya sa iyang pagtawag kaninyo kung unsa ang mga bahandi sa iyang mahimayaong panulundon diya sa tanang mga kabalaan o kung unsa ang dili masukod nga gidakon sa iyang gahom nganhi kanato nga nagtuo sumala sa buhat sa iyang taong gahom kining gahuma mao ang iyang gipalihok diha kang Kristo sa dihang gibanhaw siya niya gikan sa mga patay o sa pagpalingkod kaniya diha sa iyang tuo dito sa mga langit nung dapit labaw sa tanang pagmando o kagamhanan o gahom o kaginuuhan o labaw sa tanang ngalan nga ginganlan dili lamang niining kapanahunan karon kundi dili niadtong umalabot usab ug ang Dios nagpahiluna sa tanang mga butang aron mahisakop ilalom sa iyang mga tiil ug naghimo kaniya nga ulo ibabaw sa tanang mga butang alang sa simbahan nga mao ang iyang lawas
ang kahigpitan niya nga mao ang naghingpit sa tanan diha sa tanan. Mao kadto mga higala ug soon ang Episo Kapitulo 1. Ug nasa sunod pa nato nga pag-uban-uban magabatbat na usab ta og laing mga kapitulo diha sa libro nga mabasa o magaplagan sa balaang kasulatan. Ang Dios magagiya ug magapanghinaot ako nga kini maga abot diha sa inyo ha. Nga nahamutangan karon pinagi sa pag uban-uban nimo nini ikaw makapamalandong sa pulong sa Dios. God bless.